Aron pagdasig sa kabataan nga maka-appreciate o makahiligan ang mga larong Pinoy o tradisyonal nga duwa ug makalikay sa kanunayng pagtutok sa mga gadgets. Ang mga anak sa persons deprived of liberty gihatagan og mga improvised scooters. Siluan mayroon din sa report. Samtang gipahimutang pa lang kining mga improvised scooters sa gym sa Lapu-Lapu City Jail, nag-iyahay na ang mga chikiting pag-angkon og usa o gisakyan dayon. Sama na lang sa 3 anyos nga si Kyrie Flores. Enjoy kaayo siya sa pagpadagan-dagan niini. Samtang ang 9 anyos nga si Romeo Amistad III, kinsa mibutyag nga kini pa ang unang higayon nga nakasakay siya niini. Nahigam usab sa bag-o niyang ride. Yan naman ang mga materyales na gigamit ni Ini apan dayag ang kalipay sa mga bata samtang nagsakay-sakay ni Ini ug dili na nanginahanglan pa og mga mahalong duwaan. Indot ay kadagan. Sa may feeling mo di ay kadagan na. Murag tarak. Indot na kay sakay. Matod ni Jail Superintendent Jessie Kalumpang, nahuna-hunaan niyang maghimo og mga improvised scooter gamit ang mga sobrang kahoy. Kini aron mas madasig ang mga bata, ilabi na ang mga anak sa PDL nga magduwa uban sa mga higala o dili lang kanunay magtutok sa mga gadgets. One way of introducing back sa atong mga duwa nga Pinoy. So kaning scooters man good is very healthy para sa atong mga bata nga dili sila stagnant like sa mga bata karon incline kayo sa pagduwa og mga gadgets. Syempre, aron makumpleto ang kalipay sa mga anak sa PDL nga miduaw sa ilang mga amahan, gihatagan usab sila og ice cream ug mga loot bags. Plano na ako nga para ma-enhance pud ang quality sa scooters. Mopalit kami proper materials para dungagan pa namo og kuan pabuhat og mga additional scooters. Uban ni June Solon, Blue and Merondina, Balitang Besda.